Human sa giatubang nga issue sa napataktak nga hepe sa Argao Police Station, pabiling trending ang lungsod sa Argao, apaning higayuna tungod na sa batan-on og gwapo nga mihulip nga hepe sa maong police station. Atong ilailahon ang police base sa Argao, pinagi sa report ni Femery Dumabo. Sa smile pa lang, pang toothpaste model na si Chief. No wonder nga trending dayon sa social media ang iyang mga hulagway. Sa diyang gipaybaw nga siya ang muhulip sa grilibuang hepes sa Argao Police Station. Ug siya na dayon na nahimong talk of the town. Gani kining mga high school students ang wa gyud kapugong ug mihangyo nga magpahulagway kaniya. Nara sa newsfeed ako mo to kay nagwapon. Gwapo, ihapon, feel na ko nindot po di yung personality. Kini si Police Captain Elston Dabon Jr., 25 anyos, kamanghuran ug nagidusarang lalaki sa upat ka magsuon ug anak sa kanhi konsehal sa Dakbayan sa Mandawi. PNPA graduate niya tong 2016. Nahimo na siya nga deputy chief sa mga police station sa Cebu City ug sa Mandawi City. Una kining higayon niya natulo siyang hepe sa police station sugod nitong Marso 6. Mapasalamaton siya sa mga pagdayeg nga nadawat sa social media. Apan alang kaniya, mas dako ang hagit sa panerbisyo isip sa kapulis. At first kay na di mo ko anad so na-flatter jud ko kay of course na ini-appreciate. 8 ka tuig na sila sa iyang hinigugma ug getting stronger and sweeter ang ilang relasyon. Og diha sa panerbisyo, mato ni Dabon, nga wa kini sa panagway, apan sa seryoso sa trabaho ug nga sayon siyang maduol sa publiko. Siya among nakita nga naging siya kapabilidad niya, buutan siya. It is to regain back the lost image, good image of the PNP Argao. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak.